Mayong adlaw kanatong tanan, diha sa ato ang tagsa-tagsa kapanimalay, nang hinaot ko nga naabtan tamo nga ang inyong kasing-kasing ready gayod sa pagsimba sa ato ang Dios diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Salamat sa Ginoo nga diin kita karong adlaw gayod makaselebrar sa ato ang ginatawag nga adlaw sa pagkabanhaw. Palihog kog ingon sa kinsa man kana imuhang tapad nga naa diha nga ingon maayong adlaw sa pagkabanhaw. Salamat sa Ginoo nga diin kita ready gayod og malipayon gayod karong adlaw kay kini ang adlaw nga gihatag sa ato ang Dios nga diin kita magtuon og magselebrar og maglipay gayod tungod kay Ginoong Hesus buhi karon og nakigkauban kanato. Karong adlaw ato ang pagahistoryahan ang libro ni Juan kapitulo 20. Palihog kog ablihi ang inyong Biblia naa dinha sa Juan kapitulo 20. Mag-focus kita sa 24 hangtod sa 30. Although pagahistoryahan gayud nato ang tibuok Juan kapitulo 20 ato kanang i-summarize. Apan ang ato gayong focus karon kay naa diha sa 24 hangtod sa 30 ug ato ang pagahisgutan no si disipulo usa ka disipulo nga ginganlan og si Tomas. Apan dili lang si Tomas ang ato ang pagahisgutan karon, naapod ko'y ipaila-ila kaninyo karong taod-taod ug kinsa kanang mga tawhana nga ato usab pagahisgutan. Ang titulo sa pagwali nga ato ang pagahisgutan karon kay ang pagkabanhaw nga puno sa paglaom. Ang pagkabanhaw nga puno sa paglaom. Usa sa mga tawo nga ako ang gusto ipaila-ila sa inyo kay usa kini siya sikat kaayo nga tawo sa panahon sa 1,500 nga mga panuigon, 1500s. Ilabi na sa late 1500s ang kining tawhana hilabihan gayud kasikat ang iyang ngalan kay si Aristotle nga siya niining panahon na si Aristotle sikat kaayo sa lugar ilabi na or sa siyensya nga kalibutan. In fact, matud pa sa writer nga ako ang nabasa, kung unsa kuno ang mga ginahisgutan ni Aristotle aning panahona, halos tanan nga mga tawo ni adtong panahona, ilabi na sa kalibutan sa siyensya, mutuo gayud kaniya. Usa sa mga gideklarar ni Aristotle kaning panahona, kay matud pa niya nga mga butang kuno nga mas bugat o kaysa sa butang nga gaan, kung imuha kuno ng ihulog, mas una gyud kuno mahulog or moabot sa yuta ang bugat nga butang. Ug ato ka nang huna-hunaon, mura man siya og mo make sense. Heavier objects would fall first compared to lighter objects. Pero naay usa ka tawo, ang iyang ngalan kay si Galileo. Naglibog siya. Og nangutana siya sa iyang kaugalingon nga tinuod ba gayud kini nga deklarasyon ni Aristotle. Tinuod man nga si Aristotle kay maalamon og sikat sa kalibutan sa siyensya, pero wala kana nagpugong kay Galileo nga mangutana og magduda. Tinuod man sa pagduda ni Galileo, iya kining gisulayan pinaagi sa usa ka eksperimento. Misaka siya didto sa usa ka tower nga ginganlan og the Tower of Pisa. Ug pag-abot niya didto sa pinakataas ni anang tore, duha ka butang ang iyang gihulog gikan sa tore hantod didto sa ilalom sa yuta. Ang usa bugat, ang usa gaan. Sa pagbuhat ana ni Galileo, iyang gibuy-an ang kadtong duha ka butang. Nakita niya og iyang nahibaw-an pinaagi sa eksperimento nga ang bugat nga butang ug ang gaan nga butang dungan nahulog didto sa yuta. Pinaagi ni ana nadeklarar ni Galileo nga sayop di ito ang gisulti ni Aristotle. Sa iyang pagdeklarar nga sayop kato og pag-challenge niya sa otoridad ni Aristotle,
gipapahawa si Galileo sa iyahang trabaho sa mga tawo. Apan, kung imuhang lantawon ang nabuhat ni Galileo sa tibuok history sa kalibutan, nahimo gayud kadtong adunay advantage ilabi na sa ato ang kinabuhi karon. Kining pulong nga gitawag og skepticism or pagduda, matud pa sa mga psychologists, naa di ay kini positibo nga resulta. In other words, ang pulong nga skepticism could be healthy. Mahimo siyang positibo, mahimo siyang healthy kung ikaw gusto mangutana aron makahibalo kung unsa ang kamatuoran. Ilabi na sa panahon nato karon nga daghan kaayo og mga fake news. Kining karakter or attitude nga skepticism or pagduda, importante kana, healthy kana, kay modala kana nato kung unsa man gayud ang kamatuoran depende sa mga ebidensya nga atong madawat sa atua unyang pagpangutana o pag-utingkay. Apan, kung mulantaw usab kita ilabi na sa resurrection ni Ginoong Hesus, kung muadto ka didto sa negatibo nga aspeto sa skepticism or pagduda, aduna na siya'y negatibo usab nga aspeto, ilabi na kung sa panahon nga daghan kaayo og ebidensya nga imuhang nadawat. Apan wala gihapon ikaw mituo sa unsa man nga gideklarar nga matuod, ang kanang imuhang skepticism mahimo na kana siyang ginatawag nato nga cynicism. Those two words are very different. One here is skepticism, nangutana ikaw, nagutingkay ikaw kung unsa man gayud ang kamatuoran. Dinhi usab sa pikas bahin kay ang pulong nga cynicism nga ang imuhang kasing-kasing ug huna-huna naa na kay konklusyon daan. Pero nagsigi lang kag pangutana ug nagsigi lang kag pagduda nga bisan pa og gitagaan na ikaw og solido gayud nga ebidensya, dili gihapon ikaw mutuo. Mauna siya ang gitawag nga cynicism. Now talking about the resurrection of the Lord Jesus Christ, kung mulantaw kita sa siyensya, daghan kaayong mga tao sa siyensya nga murag dili gayud mutuo sa pagka-tinuod niini kay tungod dili man gud nimo ma-replicate or mabuhat balik ang resurrection. But then, throughout history, daghan kaayo og mga tawo nga ni-challenge na sa kamatuoran sa resurrection ni Ginoong Hesus. Apan dili gyud nila matumba or malupig ang mga ebidensya nga ginapakita sa Biblia ug sa tibuok history sa pagkatinuod sa resurrection ni Ginoong Hesus. Naiupat nga ginaingon nila kabahin niini. Una, niingon sila nga basin ang mga disipulo ni adtong panahona, gikawat nila ang lawas ni Jesus sa tunga-tunga sa gabi. And they continued to lie nga wala na nabuhi si Ginoong Hesus. Apan ug ato ka ng lantawon, dili nato masukod ang kausaban nga nahitabo sa disipulo, sa kinabuhi sa mga disipulo, nga okay sa ilaha nga mamatay sa nianang bakak kung tinuod manggaling kana, dili man kana ma-explain sa mga tawo. Ikaduha nga argument nga giingon nila, niingon sila nga basin si Jesus ni adtong panahona, wala gyud siya namatay. Matud pa nila, half dead. Unsa ba na? Katunga patay? Jesus is only half dead. Dili siya patay gayud. Maunang sa ikatulong nga adlaw, nakagawas si Jesus ni iskapo og nagkinabuhi asa man didto og namatay nga tigulang. Ug ato ka ng lantawon, lisod kaayo na kay ang mga Romano na ilahanang na master ang kanang pagpatay pinaagi sa crucifixion.
Unya, kung ang tawo nga, kung buhi manggaling si Jesus sa grabe nga paglutos ug hapit nga pagpatay kuno kaniya gikan sa Romano, kaya ka niya ituklod ang dako nga bato nga naa sa atubangan sa iyahang lubnganan. Dili gihapon kana malupig sa kinsaman nga mga cynic or madudahon, negatibo nga pagduda sa tibuok history sa kalibutan. Ang ikatulo, niingon sila nga, basin og nasaag lang to ang mga babayi. Sayop nga lubnganan ang ilang giadtuan. Or sa ikaupat, basin nga si Joseph of Arimathea, iyahang gikuha ang lawas ni Ginoong Hesus, iyahang gibalhin didto sa pikas menteryo. Pero gimuhang lantawon, dili ma-explain ana nga kanang akusasyon, dili ma-explain kung nganong nagpakita si Jesus, the post-miraculous nga pagpakita ni Ginoong Hesus dito sa iyang mga disipulo o sa uban pang mga tao. Dili gihapon ma-explain ni anang nga argument ang kausaban nga maoy pinakadako nga kanang proof of the resurrection of Christ, ang kausaban sa kinabuhi sa mga disipulo nga willing sila mamatay sa ilahang gituhuan nga si Jesus buhi gayud. These arguments are very strong, and throughout history wala pagayoy bisag usa nakapildi niining tinuod nga mga ebidensya sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. In other words, if many of you or kaila ninyo who are presented with these evidences sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, unya dili gihapon mutuo, I believe nga kini silang mga tawhana maoy ginatawag nato nga cynic. Their minds and their hearts are already ready na sila or kumpleto na ang ilahang pagtuo nga dili gayud tinuod ang pagkadiyos ni Ginoong Hesus. It's a faith issue for them, not an evidential historical issue. Pero kabalok mo, daghan sa kalibutan gaduda ug nahimong cynic sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. But do you know nga ang mga disipulo usab ni Ginoong Hesus naay panahon sa ilahang kinabuhi, ilabi na kadtong pagkamatay ni Ginoong Hesus, nahimo pod silang madudahon. They became skeptics because of the fact nga namatay ang ilahang Ginoo, ang ilahang gituhuan nga Mesiyas nga si Ginoong Hesus. Ang libro ni Juan ga record niini nga sa pinaka pagsugod gayud permirong bersikulo sa kapitulo 20 sa libro ni Juan, makita nato didto nga si Maria Magdalena matud pa sa Juan 20 ang maoy una nga niadto didto sa lubnganan ni Ginoong Hesus. Pag-abot niya dito sa lubnganan, nakita niya nga wala na'y gabantay nga mga Romano. Ug wala na usab ang dako nga bato nga naa sa langob diin gi lubong si Ginoong Hesus. Sumidagan siya balik padulong dito sa mga kay Pedro ug sa mga disipulo ug niingon siya, Pedro, wala na ang lawas ni Ginoong Hesus. Wala na didto, abli ang lubnganan, kuyugi ko kay mangadto kita. Si Pedro usab, gahuna-una siguro nga, basin naay nikuha sa lawas ni Ginoong Hesus, kay mauman kana ang gisulti ni Maria sa iyaha, basin adunay tawo, or kinsaman kana nga gikulata siguro ang mga Romano, gituklod ang dakong bato o gikuha ang lawas ni Ginoong Hesus. So Peter, together with the disciples, went into the tomb of the Lord Jesus Christ ug tinuod man ilang gisusi, wala na ang lawas ni Ginoong Hesus. Wala na. Wala sila naghuna-una pod sa pagkabanhaw ni adtong panahona, kundili sila tagsa-tagsa nanguli og nibalik didto sa ilang lugar. Wala kita kabalo
kung unsa gayud ang ilang giuna-una. Pero kabalo kita nga wala sila gana-una sa resurreksyon. Kay makita nato taud-taud nga gaduda man sila. Si Maria matud pa sa Juan Kapitulo 20 nahibilin didto sa lubnganan, nagmuni-muni. Na ay duha ka anghel nga ni gawas og nakig-istorya kaniya, ug si Jesus mismo nigawas og nakig-istorya kaniya. Pagsugod wala siya kaila, apan sa kadugayan nailhan niya nga si Ginoong Hesus. Niingon si Ginoong Hesus sa iya nga nganong nag-ingon ana man ka, ayaw ko pugni kay wala pa man ko ni saka padulong didto sa ako ang amahan. Instead, adtua ang imuhang mga kaigsuunan, imong mga brothers and sisters, ug ingna sila nga mo kaylab ako padulong sa langit didto sa ako ang amahan ug sa imuhang amahan, sa ako ang Dios, sa ako ang Ginoo ug sa imuhang Dios. Mao'y giingon ni Ginoong Hesus kay Maria. Si Maria sa pagkadungog gakarag-karag midagan dito padulong sa mga disipulo, and immediately sa pag-istorya ni Ginoong Hesus, Mary believed, matud pa sa Biblia. Nituo si Maria nga si Jesus nabanhaw ug ang iyahang gisaysay miaging mga simana ug mga bulan nga siya mabanhaw, mamatay ug mabanhaw. Nituo si Maria ni adtong tanan. Si Maria miadto sa kang Pedro ug sa mga disipulo ug niingon siya nga buhi ang atoang Mesiyas, ang atoang Dios nga si Ginoong Hesus. Buhi apan makita nato ilabi na sa Lucas 24 nga istorya ni Luke, ang mga disipulo did not believe in Mary. They didn't believe in Mary. Gikan ni atong buntaga, naabot sa gabi, ma-imagine nato nga si Maria siguro gasigi og istorya sa mga disipulo, gasigi og istorya nga buhi lagi si Ginoong Hesus, nakita nako siya, probably nahikapan or nasimutan nako si Ginoong Hesus. But the disciples did not believe until it was evening. Hantod sa kagabihion, nagtapok ang mga disipulo ni adtong gabiuna didto sa balay nga diin asa sila gapuyo. Unya mitungha si Ginoong Hesus sa ilahang atubangan. Niingon si Jesus, "Peace be with you." Ug niingon pud silang tanan, "Peace, peace, peace." Wala di ay, no? Wala to'y labot. Niingon si Jesus, "Peace be with you." Pagkakita nila, they believed and they were overjoyed. They believed in the Lord Jesus Christ because He was in the midst of them. I believe that it was during that time nga ang ilahang pagduda was gone. Ang ilahang skepticism in front of this dili malupig nga ebidensya nga naa buhi si Ginoong Hesus, their doubts disappeared. They were overjoyed. Ug niadtong panahona ang giingon ni Jesus nga balik-balik na niadtong panahona nga ningon si Jesus nga He will suffer and die in the hands of the religious leaders and of the Pharisees and be raised from the dead on the third day. It made sense to them but during that time. Pero naay usa ka tawo nga absent ni adtong panahona. Ambot og asa pud tong tawhana, asa siya galaag-laag. Ang iyang ngalan kay si Tomas. Si Mang Tomas ni adtong panahona, galaag-laag, wala ni adtong tapok. Pagkahuman nga nawala or pagkahuman nga nakighimamat si Ginoong Hesus, nawala si Ginoong Hesus, basin ni adtong panahona ni adto si Ginoong Hesus dito sa Emmaus disciples nga gisulat usab sa Book of Luke, but wala kita kabalo kung unsa ang timeline, but Thomas was not there. Si Thomas was there pagkasunod nga adlaw, the biggest skeptic of them all, si Thomas, also called Didymus.
sa Griego nga pinulungan. All the disciples told him nga they saw Jesus in the flesh. They saw the Lord Jesus Christ. Pero niingon si Thomas, mauni ang iyang pulong, unless makita nako ang mga marka sa lansang nga naa sa kamot ni Ginoong Hesus, ug ako kadtong mahikapan pinaagi sa ako ang mga fingers. Dili gayud ako mutuo, matud pa. Dili gayud ako mutuo unless I see the marks in the hands and put my fingers where the nails were. I will not believe. I believe nga ang mga disciples during this time, grabe gayud ang pag-persuade nila kang Thomas nga tinuod lagi. Tinuod lagi. Kabalo mo, pila kaadlaw ang persuasion nga ginabuhat sa mga disciples during that time. It went on for 1 full week, usa ka semana. Imagine nimo sa nianang usa ka semana, daghan gayud ang gaistorya kang Tomas. Si Maria apil na siguro og istorya kang Tomas. Ang mga disipulo og kadaghanan ni adtong lugara gaistorya na kay Tomas. Basin nakadungog na si Tomas nga hilabihan na ang kagubot sa palibot. Kay ang mga Romano biya nisulti biya ang mga gwardiya didto sa tomb ni Ginoong Hesus, nisumbong biya sa ilang mga kadagkuan nga wala na si Ginoong Hesus. And for the whole week, Thomas has been hearing all of these things. Nakadungog si Thomas sa palibot, nakadungog si Thomas sa mga ebidensya nga ginapakita sa mga disipulo sa iyaha. Apan, he never believed. Wala gayud mituo si Thomas. Nakabalo ko nga kadaghanan sa ato karon nga naminaw diha sa tagsa-tagsa sa atoang mga panimalay. Kabalo ko nga wala kamoy issue sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mao gani nang nagsimba mo karong adlaw, nakighimamat kamo bisan online sa tagsa-tagsa nato ka mga kaigsuunan. That is probably maugyud kana ang rason nga naa kamo karon nagselebrar sa kamatuoran nga si Jesus buhi. Apan ang isyu nga gusto gyud nako nga isulti kanato karong panahona, kay dili ang isyu kung buhi bagayod si Ginoong Hesus, kundili ang isyu usab nga naa sa kasing-kasing ni Tomas karong panahona. I believe all the evidences of the resurrection of the Lord Jesus Christ was there in front of him. Apan, wala gayud kita kabalo sa kinasuluran, apan kahibalo kita nga ga-struggle si Thomas. And it's not a struggle o kulang ba ang ebidensya sa kamatuuran nga buhi si Ginoong Hesus, but it's a struggle of faith in believing Jesus again. For 3 years, Thomas has been serving the Lord Jesus Christ, and his hopes, ang iyang paglaom, was up there. Naa siya'y gisunod nga Mesiyas, nga Dios, nga hilabihan kagamhanan, hilabihan ang otoridad, ang pagtudlo ni Ginoong Hesus, iyahan na nang nadunggan, ang tanan nga mga milagro ni Ginoong Hesus, iyahan nang nakita, ug sa iyahang interpretasyon, sa iyang panlantaw, ug sa iyang panguna-una, nga si Jesus, iyahang itukod ang gingharian, a political kingdom, iyahang sipaon ang ang pag-rule sa Romans sa ilahang lugar, ug iyahang wagtangon kining mga hambugiro nga mga Parisiyo ug uban pang mga religious leaders. That was in his heart and in his mind. And tungod sa milagro ni Ginoong Hesus, ang iyahang paglaom was up there. It was through the roof. But Jesus died. And when Jesus died, tanan niyang paglaom
kauban ni Jesus gilubong ug namatay. And he was not about to hope again. Kapoy na nga mulaom balik. Gikapoy si Tomas ni ining panahona, maunang bisan pa sa kadaghan sa mga ebidensya. Thomas, murag ni surrender na siya. Kapoy na. It's taxing to have faith again. It's so hard to believe again. That was the situation of Thomas during this time. And this kind of faith usually, or this kind of struggle in our faith, usually comes when things are hard. Kung lisod ang sitwasyon, when times are very bad, our situations are hard. Samtang kita gikulata sa atoang sitwasyon, puno sa kabunog, sa kalisod, sa kinabuhi, ang kini klase nga pagduda moabot sa atoang kinabuhi, kauban ni Mr. Anxiety ug ni Mrs. Fear, tungod ni ining pagduda, ang kahadlok ug kabalaka moabot usab sa atoang kinabuhi, and we will continue to struggle. My fellow believers of Jesus Christ, my question to you karong adlaw is not whether you believe in the resurrection of the Lord Jesus Christ. I know that you believe that Jesus is alive. The question that I want to ask to you this morning, nga ang resurrection ba ni Ginoong Jesus adunay gidala nga kabag-uhan or kadaugan diha sa imuhang kinabuhi? Luyo sa pandemic nga ato ang giagian karong panahona, does the resurrection of the Lord Jesus Christ give us hope, gahatag kanato og paglaom nga wala kita naguol, nahadlok og nabalaka sa ato ang kahimtang? Because this was the struggle of Thomas during this time. It's the struggle of faith. Are you struggling with faith now? Even of the fact that the Lord Jesus Christ is alive. Exactly 1 week after, usa ka semana ang milabay nga puno ang pagduda ni Thomas. The doubtfulness of Thomas was there. Again, the disciples gathered in the same house. Karon naa na si Thomas. The Bible says that even though nga lock ang house, sirado ang house, gikandado ang balay, Jesus came and stood among them. Ug niingon na pod si Jesus, "Peace be to you." Basig niingon na pod ang mga disipulo ani og peace. Peace. Wala man giingon. But Jesus said this. Nituyok si Jesus gikan sa kadaghanan ni atubang siya kay Thomas. Siguro na imagine ako si Jesus ni adtong panahona galingo-lingo kay Thomas ug niingon kay Thomas, "Put your fingers here. Tan-awa ang ako ang kamot, hikapa kini ug hikapa usab ang ako ang kilid. Undangi kanang imong pagduda, Thomas, and believe." Believe. Niingon si Ginoong Hesus. Pagkakita ni Thomas kang Ginoong Hesus, murag na hingangha si Thomas ug nasak si Thomas. Gilantaw niya ang mga kamot ug tinuod man naa ang buslot sa kamot ni Jesus ug gilantaw niya ug iyang gihikap probably ang kilid ni Ginoong Hesus ug naa didto ang samad ni Ginoong Hesus gikan sa bangkaw nga gitusok sa iyang kilid. And at that time, seeing the evidence nga dili malupig nga buhi gayud si Ginoong Hesus, mao kini ang gideklarar ni Ginoong Hesus, ni Thomas.
Niingon si Thomas kang Ginoong Hesus, ako ang Ginoo ug ako ang Dios, my Lord and my God. Few words, but those words are heavy. Bugat kaayo sa pagtuo, bugat kaayo theologically. When Jesus heard those words from Thomas, niingon si Jesus kay Thomas, blasphemy! Blasphemy! Mga kaigsuunan, ato ang labayon si Thomas. Kay nagdeklarar siya og usa ka pulong nga blasphemous. Lantawa palihog ang inyuhang Biblia, ug mao ba na ang giingon ni Ginoong Hesus? Kay bugat kadtong gisulti ni Thomas, nga kung muingon ang usa ka tawo sa lain nga tawo nga siya ang Dios didto sa Jerusalem ni adtong panahona, ay di man nga labayon na siya og bato hangtod mamatay. But Jesus did not say that to Thomas. Ang giingon ni Jesus kang Thomas, niingon siya kining mga pulunga, tungod ba kay nakakita kanako Thomas, mituo ka? Na mas adunay panalangin, blessed, kadtong mga wala nakakita kanako, apan mituo. Wala makakita kanako, apan mituo. Now there are two things here nga gusto natong makita sa giingon ni Ginoong Hesus. Pinaagi sa giingon ni Ginoong Hesus, una, gi-acknowledge actually ni Hesus ang kadtong intensyon ni Thomas ug ang iyahang gisulti, my Lord and my God. Gi-acknowledge kato ni Ginoong Hesus nga tinuod sa iyaha, because that was the statement of faith ni Thomas kang Ginoong Hesus, my Lord and my God. Na kung kita adunay pangutana nga gisulti bagayod ni Jesus nga or gatuo ba si Jesus mismo nga siya Dios, pwede ninimo tan-awon? Because Jesus acknowledged that He is God. My Lord and my God. Gi-acknowledge kana ni Ginoo ni Jesus nga mao kato ang pagtuo ni Thomas. Ug ang ikaduha nga gi-acknowledge ni Ginoong Hesus, gi-acknowledge usab ni Ginoong Hesus nga naa di ay pagtuo nga mas mapanalanginan pa, mas puno sa panalangin kumpara sa klase sa gideklarar nga pagtuo ni Thomas. Mao kana ang kadtong mga pagtuo sa mga tawo nga wala nakakita ni Ginoong Hesus physically. But because of the words of the Bible, ug tungod sa kamatuoran sa ebidensya nga si Jesus gayud buhi, ning tuo sila kang Ginoong Hesus, bisan og wala nakakita, matud pa ni Jesus, mas bulahan kini silang tanan. And this is the heart of the resurrection of the Lord Jesus Christ. Sa kalibutan nga puno sa pagduda, sa kalibutan nga wala gayoy kanang mulungtad hangtod sa hangturan, sa kalibutan nga puno sa kahuyang, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus nag-awhag kanato nga mutuo, bisan nga wala kita makakita kaniya. Ug kini klase nga pagtuo matud pa ni Ginoong Hesus, mas bulahan. Mas bulahan. Unsa may atuang dapat tuhuan kabahin kang Ginoong Hesus, na dapat ang atuang pagtuo, klase nga pagtuo kang Ginoong Hesus, pareho sa gideklarar ni Tomas, to believe in Jesus, who is the Messiah, the Son of God, our Lord, ang ato ang Ginoo ug ato ang Dios, ug ang promesa
nga naa sa pinaka-last sa kapitulo 20 sa libro ni Juan. Ang promesa kay pinaagi sa ato ang pagtuo, we may have life in His name. Life in His name. Naay usa ka tawo nga ginganlan og si Carl Gustav Boberg. Niadtong panahona, 26 ang iyahang edad. Usa siya ka pastor didto sa lugar sa Sweden. Matud pa sa istorya, na akunoy dako kaayo nga thunderstorm during that time, ug ang balay ni ang simbahan nga diin asa gapuyo si Carl Boberg was up in the mountains, ug kusog kaayo ang lamba-lamba sa hangin didto sa iyahang gipuy-an. Nahitabo kato sa kadomingo sa hapon pagkahuman gayud sa ilahang pagsimba. Didto gilamba-lamba ang iyahang mga purtahan ug ang iyahang mga lugar didto sa taas. Pero nakita ni Carl Boberg nga didto sa ilalom, mas grabe usab ang hangin nga gilamba-lamba didto ang mga kahoy, ang mga pananom ug ang mga balay sa iyahang mga miyembro. Boberg was watching all of that hangtod nga milabay ang dakong thunderstorm, maayo na lang nga wala gayoy namatay didtong panahona. But yet as he looked up, nilantaw siya didto sa taas, naklaro niya ang wala nay grabe nga dagom ug nakakita siya og usa ka rainbow. A rainbow. And this rainbow put a smile in the face of Carl Boberg. Ug nakahinumdom siya sa promesa sa Dios pinaagi kang Noah ni adtong panahona. And pinaagi ni adtong usa ka dako nga rainbow, he was reminded of the faithfulness of God. He was reminded that God is a promise keeper. Ug pinaagi ni adto nga rainbow, si Carl Boberg was ang iyang thanksgiving, pagpasalamat sa Dios kay gauros-uros ug nagsimba siya sa Dios ni adtong panahona. And he wrote those words nga nigawas sa iyang baba ni adtong panahona. Ningon siya, O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Nipadayon si Carl Boberg, and when I think of God, His Son, not sparing, sent Him to die, I scarce can take it in. That on that cross, my burden gladly bearing, He bled and died to take away my sin. Then sings my soul, matud pa ni Carl Boberg, my Savior God to Thee, how great is our God, how great is our God. Unsa man nga mga bagyo nga ato ang giagian karon, sa kalisod sa kinabuhi, kita napuno na sa bunog, napuno na sa kulata. The resurrection calls us to believe. Bisag unsay imong ibutang diha before ana nga statement. Sa kalibutan nga puno sa kasakit, sa kalibutan nga puno sa kahadlok, sa kalibutan nga puno sa walay paghigugma, sa kalibutan nga gahigugma lamang sa mga material nga mga butang, sa kalibutan nga puno sa kasakitan, ang resurreksyon, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, gaawhag ug gatawag kanato nga mutuo kaniya, mutuo sa mga promesa sa Dios, kay ang Dios nato is a promise keeper. He is a promise keeping God. Will you believe in the Lord Jesus Christ?
Mutuo ba kita kaniya sa klase nga pagtuo nga mupatay sa ato ang kahadlok, mupatay sa ato ang kahangawa, mupatay sa ato ang kabalaka, kay kabaluta nga ang Dios gayod nagauban kanato, buhi siya ug ang tanan niyang promesa sa iyang pulong iyaha kanang tumanon. Will you believe in the Lord Jesus Christ? My prayer is that you will believe in Jesus. You will have faith in Him. Ug kinsa man kadtong wala pagayod gihatag ang pagtuo ug pagsalig kang Ginoong Hesus, I challenge you now to put your faith in the Lord Jesus Christ, repenting of your sins and fully committing in following Him all the days of your life. And the Lord will promise to you, if you do that you will have a life eternal and a life that is full. Happy Resurrection Sunday, mga kaigsuunan. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa imuhang pulong nga amuang nadungog karong adlaw. Ug nanginaot ako nga kini mutisok sa tagsa-tagsa namo kakasing-kasing. Ug mao ang amuang patukuranan sa panahon karon nga puno sa kalibog, puno sa kasakit, ug puno sa kabalaka. Help us through the power of the Holy Spirit to believe in the Lord Jesus Christ, bisan sa panahon nga pareho niini. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen.